Guys, majumbuntan na tantanan. Jadi, naday nakita sa guys kanang ay kuya nga pitaka, Karanjin, Ayuban, Radijin. Mo ni ag-iski atos Del Monte. Kaila ko na yung bataa. Pagmangkan man isang amiga. Nahagbag sa pitaka dali sa Karangi. Nga kaysa duman ang mga kuya malhin sa mga buhi. Pitaka grabing ko ana basa PM na nahalaga ng kuan na ni. Naiizaan. Kaila man na tanaw na sa ID sa ni Jane man eh. Bataan eh. Bungkaga. Ha? Bungkaga ka masa. Lagi basa ang kaadso. Dami basaan na ba ang mga lisensya bataan eh, kumpiyansa. Asa dai si Bagday? Kung grabe mang basa sa atas ang kuanon. Grabe basa. Minsan grabe basa ati wa dyan ako ang naghang mga papel lagi no ko. Gabi ini naglaag sa urnis ko an ba ditos kanang netos da suga magbunag kag uwan dari sampa zonon guys kay luipid ganti ram ni bata dyan lisensya ba basta ni insang na kuan sampa zonon sa ato mama aron mama agizahang kuan do Karanjin nagibuhang pitaka ni abot ng Karangi. Aralagana ni pitaka ha. Para mailas Del Monte. Tawanahan nang i-PM ag kuanan ni. Kanang naiijaan. Nag-PM si Mike Burst. Good morning, guys. Christmas party na ni mo ron. Excited na ka? Ang imong sani nakatong color puwa. Giandam na ni mo be? Andam ka o imong pulo. Puwa nga ka ng t-shirt. Diyan guys, magluto miss ka ng naay minudo. Okay, namapod sila isidaan para na sa tong kuya kinkin data pa isang ice cream sa eskwelahan mamakpak sa daykos mga kuan parang na ay isagol haraman to pa mamakpak sa daykos na sa mga isagol sa mga minudo guys kaya ang carrots, patatas anja sili nipalit na lamang kong ingani kaning minudo nga powder. Ano, mau ba ni? Ano nila? Christmas party ng Kuya Kent. Excited na yon. Excited na ka, Kent? Be? Excited na gamang batang laki. Excited na gamang batang laki, guys. Mupak na ko na rin mga kuwan, guys. Sagol sa minudo. Man mas papagabrelo pang hiwa sa kuwan. Man naman sa panghiwa. So ko na rin hiwa ko sa sagol sa minudo natin. Patatas, carrots, di man dyan mawa guys. Mamagazin na si Zay. Kuan. Butang na ng minudo. Sili. Na. Mahala mo dahil mga kuan guys no. Ano maingan iba? Ang sagol. Mahalang mga pangsagol ron, mahalang kilo, carrots. Okay, so ang sili guys, mutan ko. Labi man ni sa ako anong subaon si paus-us sa dugo guys. Labi na ka ng mga high blood. Pwede ninyo para palow ko ani. Low blood siya. Low blood. Low blood ni guys. Pwede ni sumba. Sausawan, suka. Muta. Okay. So ipang prepare daan kay mazo nang ipanghiwa. Kalira. Hindi na magkuan ba. Nga naman ko gas mo ko anong panakot andam na daan na saan hatang hiwaan luan daan parang lira lagi panghugasan nagang mga kuan hiwaanon carrots, patatas, sili at sibuyas hanggang ahos mahiwa sa ko guys kaya rumana ning amang trabaho mahatid na po ninam sa eskwelahan ni Kuya Kinkin magsugod sila alas 8 man. Waday classes Kuya Gail karon guys ilahang kuan way klase ag ilahang school kay nagkuan karon magdeliverance atos ilang eskwelahan kay daghan pay gipang saniban unsa naman tawo na kay agi ingin gihapon ni ma'am datos katong na ay
Magi pangbutangan og kuranan dito sa talisay nga. Ang talisay nga kahoy bitaw guys nasud sa eskwelahan. Nasuko ang mga diingan nato di nila pabutangan kuno og kuranan. Mao na karong adlaw magdeliveran sila dito kay ko naman po na balik na po siya. Yes, yaging tuig nga na man po naghanang mga pang saniban karon balik na po. Gara na po demonyo. No, kinahanglan na siya makuan, mapuksa. Way classes kuya Gael karon guys, hindi sila way klase. Ya, kamusta naman na yung kuan niya? Amo to na. To na sa para sa Christmas party? Ha? To na? Karong adlaw na guys, mag-deliverance lagi sila to sa eskwelahan kay ay Ginoo ko nang saba ning gara nang pagmajatot ganiingan pa jud nga di ko no pataurag lingkuranan na to sa talisay. Yung mga kahoy bitaw guys, namang mga kahoy na sa eskwelahan naglibot. Silang plaza, upos mga room. Niingan nga di lagi ko no pabutangan yung kahoy aw kanang na mga lingkuranan. To na may mga lingkuranan dagto. Pamutang kay nindot manggod pa sa butang ng lingkuranan guys kay landong unsa kanang na ay maka so nasuko ang mga jatutin di nila pabutangan. So muna karon mag-deliveran sa to sa libutan og asin ang tibuok eskwelahan. Kuan ang pag-ampo kay di man sila basta-basta ka sudo nga na guys. Kuan ang mga pag-ampo ba napay mga saktong tinuuhan sa Ginoo. Ja tanang mga teacher, tanang mga kanang na ay maestra kumpisal sila. Kay ingan mas maam gapon nga basin ug sila mangumpisal maingan na sa Hinuon kuno nga we bindit ay nag-deliverance sa kuno maingan sa kuno we kuan pagkamura pagkagway sa may kamot ni gapang mamragudo teacher ni Kuya Gael ingin mas mangumpisa sa kuno sila ay ano di jud kuno magpadaog da ng mga ingana guys mga jatot mga ako pag gani mapugumuto o may ingana pud daghan na may mga batang gi saniban ga kato ko ng mga bata kanang agila pag mga ninuno is kanang mga manambalan kuno ano mga ingana bitaw Bisaya ingana manambalan. So mo nang kanang kuan siya mo na pansin sa mga di nga nato. Ambot lagi pud sa may nga nag kung di mo kumutuo maana na good. Mga jat-jat. Ada re. Aw naa na sila kay mga nilabog man na sila, mga fallen angel man na sila. Nilabog sa Ginoo man na. Kung lagi na di jud ta magpadaog na guys kay mga demonyo na labi na ng sus demonyong buhat, mga demonyong kuan di na maajo guys. Muna ampo dito kanunay salig sa Ginoo tanan sigan sa pay mga pag masigan sa pay mong mga pagsuway nga abot sa kinabuhi ng kalibutan na ugyan na tanan sa Ginoo guys. Okay. Si Zara Zay nakaibaw tanan, si Zara nagplano sa tang kinabuhi daning kalibutan na si Zara tag-ija nato ang tag-isalig tanan ni Zara. Di kay taman rata si sampit o Ginoo daw wala tag-i-apply sa tang kaugalingan di na maajo. Kinahanglan gani sige nga sampit og Ginoo i-apply sa atong kagalingan i-apply tanang kuan ja di na po sige lang magsampit og Ginoo unsa di daytoy pang apply sa kagalingan di na madyo guys maglibag tag sa Ginoo na si Satanas ba o si kinsa so dapat ligon ang imong pagtuo nga sa Ginoo ano masigan sa mga pagsuway nga maabot sa kinabuhi di jud mo give up tanan nga mahitabo sa kinabuhi Ginoo dyan na antigo na ako say ang kuwan guys mga pagsuway nga mga pagsuway na kalibutan na araga sa itugyan tanan mga adyo ganun ko ni sa guidance kay bawa ko Lord di ko mapasagdan na yung mga pagsuway hindi ka mo surrender kay surrender ka iya kasi yawa surrender kasi mga pagsuway na kalibutan na guys labi na sige na maghisgot og pung o Ginoo yun sa nagresulta kuan day di pang apply sa kaugalingan di na maazo kinahanglan mo sampit ka Ginoo kanang i-apply pas kaugalingan ng imong mga di pang kuan di kay sila maghisgot Ginoo na Ginoo nagtan-aw na Ginoo na kuan di na mingana kinahanglan kanang imong gikuan nga ko sa Ginoo is imo i-apply sa imong kaugalingan kinahanglan i-apply gid sa kaugalingan di kay puro laman hisgot og kuan mo ni mo na yes no ampo gad sa Ginoo tin kana jang kinasing-kasing nimo nga pagtuo nga tunidya nga kay mapagsuway tanan ang gisurrender tanan sa Ginoo ang gisurrender dito ni sa tanan nga nakabos ang kinabuhi kay bawo kun di ko rin sa pasagdan
Daghanag nahitabo sa hang life guys nga mga pagsuway. Karon pa bata mo surrender nga daghan na tag pagsuway nga na agian. Yes no, never give up. Kay kaning tanan kay bawo ko nga ini kumanda ning tanan nga pagsuway is na ay kuan nindot nga mga plano ng Ginoo para namo. Ito kasi para nato, nay plano ang Ginoo para nato kanang uban mingon what anang programs kinabuhi. Oy, nay uban nagihikag agke kadakong sa dana nalipay si taning. Nalipay si taning guys. Kay nagib up man ka. Dili mo manggi surrender imo kinabuhi ngadtong sa tanas. Dili nga na kinahanglan nga laban lang. Laban sa life. Gaka ng mga tao nga judgmental diha, kasagdi na. O tayo mahimo diha, mo pa na ilahang kinaidja. Depende man na sa ilahang gi-judge kay wa pa sila kay bawgod. Ang mga tao nga nag-judge nga di na nato sila kuan kana di pa ta maka istorya o kuan nila kay mo sila kay bawas kamatuoran. So ilahapon ng kuan suggestion sa ilahang kinabuhi. Pero para na pa. Ako no kay di ko basta-basta mag-judge sa isa ka tawo. Kaya ano mata kay bawas tinuod. Ako di ko basta mo judge sa sigaingon kay makasa hinung kong judge to. Mo judge ko da ng tawanan ko kay bawas tinagad nga istorya sa kinabuhi. Mo na ko di ko na guys. Kay ako nang sa mo judge tas ato sigaingon. Sigan sa pana kada kag makasasa ng kalibutan. Wa tay karapatan mo judge ninja no. Ginoo ra jud mo mag-antigo sa atong kinabuhi ning kalibutan na di ikaw di ako. Hapit na mga managhangguan guys ang trabaho sumurong adlaw was Y classic kung mag-deliverance ito school nila so di dyan magpadaog ng kuan na to matag jatot hala mo di nilabag mo sa Ginoo dyan padaog na noon ni Joag mga alagad sa Ginoo guys no padaog na noon di aw ba so sundon sila guys mugara basigan sa nalaman siguro idiman hindi mahimo na di aw ba matod pang ma'am uy di mahisilbi na ti aw unsa na laman dyan pang di man na mo yes ma'am gapon meeting na mo guys mo karon is mag kuan sila mga Y klase ag Kuya Gail Y klase ag tibok school campus karon di man pwede og may mga bata di pwede ka liwaros di makapokus ang mag kuan sa eskwelahan ayun sa libutan man kasi nang tibok campus. Ay, di sila basta-basta makasunod. Oy, balik mo to sinong gigikanan, di kay mang-istorbo mo na ng mga estudyante. Kali magkirig-kirig ng mga estudyante. Kusgan ka adto ba guys, mura na maglutaw-lutaw. Lutaw-lutaw na sa kusgan. Tabag ang mga trabahante gud kuno dato nga nagi kuan wa na tulin kay tuarag kebot sa mga bata na saniban. Ginoo ko. Tabangan. Suga uray pa rin mga jatutin. Siguro guys ang makakita nila katurang na yung mga kuan ba, na yung mga kinaadman. Okay. Ngayon as ma'am, ngayon ko na si sir katong na yung nagkuan dito sa eskwelahan, itanaw ba. Naon as mga kahoy, ng mga kuan ay talisay na sila nang ipangko, itanaw na ito. Parang naghana kung noon nila kaadyo guys. Sila mamoy nakitaan. Pero ang mga kahoy sa kuno, adyo kuno, lihik masigamay. Ang mga dahon, adyo kuno, lihik. Basta na yung bawkli, kuno balibong ma'am. Ilam po na. Pero, di laman sila manguan sa kinabuhis. Mga buhi, mga tao. Isa man tao, kuan na ning, kuan na, ibutan na. Is no. Itaw. Salig lang sa Ginoo. Tanan ng hitabos imong kinabuhi, surrender na sa Ginoo. Huwag sa'yo makapildi. Imong kuan basta isandig tanan mo tugyan ninja tanan imong mga plano tanan imong mga kaproblemahan daning kalibutan na kay di man ta forever daning kalibutan magani gata magani Ginoo sa unang giadyo-adyo og dagdag adyo-adyo og luto sa mga tao nga kuan sagdo na ninja ipaw man si nga wa sila kay baw silang gihimo ganyan talaga guys ang buhay dito sa mundo. Salig na dyan siya. May lain. Nagtura dyan. Nakapit ako. Human ako guys. Ay, human ako. Human na isagol sa mga minudo ron. Ready na gamang Kuya Ken Ken.
Shush, yun ang pagsapatos. Pugi-pugi na yun. Spotting na guys. Ito guys, dahil na agad ang sudaan. Minudo. Muni nga. Ang manihatod sa eskwelahan ron. Na maghapit po miss isahang ice cream. Happy yarn. Bunak mag-1. Pag nagpasong be. Dahil padaram pa pa. Agpasong balik. Ha? Kita bro, tinggal tinggal. Ha? Jawi sa? Isa. Minudo for today's kuan guys. Recipe char. Mani agad ani ko yakin sa eskwelahan minudo. Da mo pangapitan na jahang ice cream karon. Tabi dali ko ang yakin dia. Minudo o karing dia. Kapitan pa na mag-izahang ice cream. Una naman sila. Mukay hato di papagabaril karing dia. Nami guys, that's sa uto. Nay kay dangag gagagianan. Nang kuha na ice cream ni Kinkin. Isang loka kuan. Nakisluping dako day. Na mausa sila. Uy, ni karton. Kan ko karton di. Yan na. Sabay flavor da niya. Choco o mango ice cream. Dagang kuha silang kilin. Choco o mango. Miss na Kinkin guys. Wala, kapil sa karonte. Christmas party ni Kinkin. Manguli na may guys, siguro may naghatadar si Jahang kuan ni Kinkin ice cream o minudo. Ken, marami. Ha? Ano mo ice cream? Paano nahatad na magkakuya Kinkin isang pa silang Christmas party. Minudo og ice cream. Magilang ice cream to gisud sa freezer kay na delikado kuan hilis. Kuan to isang kuan ice cream kanang choco og mango. Duha to ka flavor guys. Wa na magatong among orderanan tung dag nga kuan kay wa na may sidlanan. Huli na mi. To ana nahatod na na mo ag kuan ni Kuya Kinkin. Ano party na sila. Ha. Miss bye guys. Luto na. Ang mga bata ra to tanan na to nagkuan. Sila to Kuya Kinkin nag Christmas party dito kana una man sila. Gawa pod ka ato ta magtambay dadto nga para ram to nila tong ilang budget. Kuya Kinkin guys. Wow, congrats. Salamat Ma'am Sheila. Kadawat ang mga chikiting og regalo dia. Dawat si Kuya Kinkin og bag. Unsa asang imong premyo? Naman? Uy, 50 pesos. Aran dai nimong sayaw be. Grabe ga. Sa medyo sayaw kin. Nagpa-video unta kang loy-loy. Aron na remembrance. Na video? Sa aping loy-loy. Apil mas loy-loy. Ikaw may na premihan. Sana all ha. Salamat. Minsan makasi mo teacher. Thank you, Ma'am Sheila. Lipay ka adjong mga chikiting. Silang bag. Wow, thank you. Nauli na mas Kuya Kinkin, guys. Salamat ka adjong, Ma'am. Enjoy ang mga chikiting. Na-enjoy sila silang party. Sila. Guys, tiya. Dahil bring out si Kuya Kinkin. Spaghetti o pansit. Tapoy pan. Dahil kuya, pagkaan mo, kuya.